Nasayod ka ba sa dangatan sa tao? Ing kalibutan masakito na kaayo. Sa di madugay ato nang makitaan, si Jesus nga dugay na natong gihulatan. Unahon ta pagpangitang gingharian, tanang butang igadugang lang, magunsag maang kung tibuok kalibutan. Apan ang kalag padulong sa kalaglagan, nasayod ka bang si Jesus sapit na mubalik, aron sa pagtuman sa iyang mga saan, magagantihan ang matagusa kini sumala sa ilang binuhatan. Unahon ta pagpangitang gingharian, tanang butang igadugang lang, magunsag maang kung tibuok kalibutan. Apan ang kalag padulong sa kalaglagan, unang talang gayon ang pagpangalaga, dili lang mabalaga sa tung suliran. Una-unahon ka gidaon niya ang kalibutan. Unahon ka pagpangitang gingharian, tanang butang igadugang lang, magunsag maang kung tibuok kalibutan. Apan ang kalag padulong sa kalaglagan, unahon ta pagpangitang gingharian, tanang butang igadugang lang, magunsag maang kung tibuok kalibutan. Apan ang kalag padulong sa kalaglagan, apan ang kalag padulong sa kalaglagan.